Lain na usab guys ang storya nga atong isigutan karon. Alang sa mga baguhan di ay ato ang channel nag-upload kita og mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So kini atong istorya karon guys, storya kini sa usa ka tawo nga nakuyapan. Guys, para masabtan nimo kung anong nakuyapan ni maong tawo o tapuson nimo ni nga video para makuha nimo ang mga moral lesson sa kinabuhi. Kaya ang moral ani guys, nang hisgot kita og kanabitang mga tawo nga kusog kayo nga mo advise sa ubang tawo, kusog kayo nga mo encourage sa ubang tawo, kusog kayo nga mo correction sa ubang tawo, pero sa ilang kinabuhi aduna puday kinahanglang ulusbon. So kining maong sambingay magtudlo kini og mga dagkong lesson sa kinabuhi guys. So inani ang senaryo sa mga istorya guys. Dunay usa ka tigulang nga nakadaog siya guys og luto, worth of 100 million ang iyang daog. Kaso lang ang problema niining maong gulang guys, uluyapan. Kung makabalo siya nga gamay lang kaayo nga kantidad, kalipay, dali kayo ning mahuot ang iyang dughan. Murag sakiton siya kasing-kasing guys, kuluyapan ning maong tigulang. So ga problema ning maong pamilya kay sila may nakabalo nga nakadaog ang ilang amahan. So nangita sila paagi nga kining ilang amahan dili gud matam-an og kalipay kung basi unyag mo'y kamatyan hinuon kay sinag kag 100 million ang yang daog sa luto. So ang gihimo aduna sila silingan nga maayo kayong mo advice, maayo kayong mo tambag ba. So midagop sila sa maong silingan para advisean katong ilang lulo nga dili gud ipadriktsog sulti ba nga nakadaog siya sa luto. So karon kining silingan guys nga maalamon gayong magtambag niadto sa mao nga nakadaog og luto ug miingon tong maong silingan nga nong kung panalitan tigpatad man ay kag luto nong panalitan kung makadaog ka unsa may imong buhaton nong panalitan mo daog ka og 20,000. So niingon tong gulang guys nga og makadaog ko dong og 20,000 then akong palitan ang akong mga anak o panginabuhi. Ang palitan ako sila bugas kada usa tag sa kasako, palitan po nako sila og mga sudan. Iyon tong maalam mo magtambag mao ba nong. So atong padako-dako anong kay tigpatad man jud ay kag luto, palitan nung makadaog ka og 100,000. Unsa may buhaton ana nimo nong kanang mong kwarta dako na magina. Niyon tong maong ang gulang nga og panlitan dong og majakpatan makadaog ko akong maghimo ko og tindahan, mga grocery, sari-sari para nga akong mga anak unya makapaambit pugkos mga silingan. Magsilbi magpahalipay gyud ko ana dong kay dako-dako na guna nga kantidad. So karon guys niyon tong maalam yara yung giinanay ba parang nga di yun makuyapan tong maong nakadaog nga gulang. So niyon siya padayon siya kinsa nong what if padagon kag 1 million. So iyon ang gulang matarong dako-dako naman guna murag imposible daw kaayo nga makadaog ko ana makaabot ko ng kwartaha 1 million. Pero itugot kay tigpatad ko ang buhaton nako ana magpalitson gyud ko ug ang tibok barangay akong imbitaron gisinang kag 1 million. So mapakaon gyud ko do. Mao ba no? So karon kuan na gyud maalamon nga katong yan daog na gyud nga 100 million. So what if nong last na lang nako ni pangutana nimo. What if nong makadaog kag 100 million? Dili ra gyud kay 1 million. Ya mao na gyud yang daog. Wala lang kabalo ang gulang. What if 100 million nong unsa may buhaton nimo anang maong kwarta? So niingon ang maong gulang nga kung 100 million dong dili lang kay tibok barangay ang ako ang imbitaron pakaon, akong mga anak akong buhatan og mga tindahan unya ikaw may maalam mo magtambag diri sa atong dapit, siyempre mahatag gyud ko nimo og 10 million. So karon pagbungat anas gulang guys nga muhatag siya og 10 million sa maalamon nga magtatambag. Karon guys kay nibakig man ang maalamon. Ang kadto man ang maalamon mo nakuyapan. So in short,
kadto nung maalam mo magtatambag nga gamay ra iyaha, siya hinoy nakuyapan kay dako na biya niya ang 10 million. Na pero sa gulang 100 million guto yang daog, pero wala ang kabalo ang gulang. Karon kay pag ingon sa gulang, ihatag nako na nimo dong kay ikaw man malamong magtambag diri sa barangay, ihatag nako nimo ng 10 million. Karon ang kadto man nung malamong magtatambag maoy nakuyapan. Maunoy kita bang-tabang guys. So guys, dinilta mo kutob sa atong istorya. Actually, ang lesson nga tumakuha nini, naay mga tao nga mayo kayong mo advice, mayo kayong mo encourage sa ubang tao, pero kung siya nay matungnan sa mga problema, maglisod siya og handle sa mga problema. Naay mga tao nga kusog kayong mo advice sa ubang tao, kung ubang tao magproblema, kusog kay silang mo himo niya na, pero kung sila nay matungnan sa ilang part, dili sila maka handle sa mga problema. Naay mga klases tao nga inana karon. Doon po yung mga klases tao nga kusog kayong muhukom sa ubang tao sa mga buhat nga dili makapahimot sa Ginoo. Iya siya pud mismo nagabuhat pud sa mga buhat, no? So insert maayo lang siya sa pulong mo correct sa ubang tao, pero siya pud mismo koloreksyonan pod, just like for example sa mga batasan. Now, doon ay mga tao nga kusog kayo nga makakita sa batasan sa ubang tao. Nga muna yung batasan, dili mayo nga batasan. Pero wala po niya makita nga katuday ang gisaway nga batasan sa ubang tao. Naa po day siya og mas grabe pa ang iya ha. Just like for example sa mga ginikanan. Sagad mga ginikanan, mga bisyoso. Mubadlong sila mga anak nga nagbisyo pod. Moyon sila. Dong ayaw mo anang sulod anang bisyo ha. Ayaw mo pagsulod anak kay makadaot na sa kinabuhi. Uya, siya nga amahan ga advice sa iyang anak, adunay naabot siya ana nga bisyo, di ba? Kung inaana ang senaryo makaigsunan o mahitabo sa tong kinabuhi, sure ka ta nga epektibo ta nga mo advice sa ubang tao, sure ka ta nga kanang paminahon ta sa ato ang advicean kung kita mismo naapod ta ana nga buhat. No, nagaingon ang Mateo chapter 7 verse 3 to 5 nga niyon siya nga ayaw panguhit og puling sa ubang tao kung aduna kay truso sa imong mga mata. Niyon siya tigpakarong ingnon kuhaa una ang truso nga nasa imong mata aron nga makita nimo pag-ayo ug makuha nimo ang puling sa imong isig ka tawo. Subot pasabot nga naay mga tao nga kusog kayo silang musaway sa uban, kusog kayo silang mo makakita og sayop sa uban, pero wala nila makita ang ilang kaugalingon nga sayop nga mas dako pa ikumpara sa sayop sa ubang tao, di ba? So guys, kini maong simbingay nagpahinumdum kini natong tanan nga dili gud ta dapat muhukom sa atong isig ka tawo kung kinsa siya kay kita pod mismo hulukman pud ta. Duna pud tay mga sipyat nga atubangan sa Ginoo, dili pod mahimuot ang Ginoo. Muna nga kining maong sambingay nagpahinumdum ni nato nga dili gud maayo nga kusog lang kayo tang mo advice sa uban ya kita pod mismo kita nay matungnan sa maong problema maglisod tag handol, di ba? Sagad sa mga Kristohanon kusog kayong from the start dunay ga problema nga ayang kauban magtotoo, siya mo'y nag-advise, siya ang nag-encourage, pero sa panahon nga siya na po'y nabugnaw, grabe matingala tong yang encourage nga siya sa una ga-encourage na ako, pero karon siya na natungnan, siya na backslide, wala na gani nun pakita simbahan, di ba? So usa ka dakong sampalong kana sa kinabuhi nga kusog kayo tang mo encourage nya kita mismo og matungnan, grabe dili day ta ka handle sa maong sitwasyon, di ba? So guys, dinhi lang ta kutob sa maong sambingay. Kung unsa imong ikasulti ini nga sambingay, unsay lesson nga imong nakutlo po nimong sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. At kung bago ka din nga channel guys, be sure nga nag-subscribe ka para updated ka sa daghan natong mga sambingay sa Kristohanon. Mga istorya guys nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. Actually daghan na ta mga na-upload nga mga istorya. So if naa kay time guys, bisita lang sa atong mga video nga daghang mga moral lesson, mga istorya kana nga dunay mga dagkong lesson sa kinabuhi. Guys, kita-kita na bunta sa next video. God bless, glory to God, iya ang tanang pasidungog ug kahimayaan.